Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. How do you call the mistress? A slut? A whore? A snake? Pokpok, mga agaw, anay na kusog mo guba sa panimalay, or unsa pa na. By the way, just call me Lexi, not my real name. 25 years old, ug usa ka FA. A strong, independent woman, that's what they call me. I came from a broken family tungod anang gitawag nilang kabit. Manang sigurong nag-need kog love sa usa ka pamilya, pero okay lang naman sad silang tita o tito. They give me everything I need, pero busy sad lagi sila, kay naaman sila'y mga business, mong wala kay sila'y time sa kuha. Wala sila'y anak, mong ako ay lang gi-adapt. Okay raman pod sa ako ang mga parents kay si papa na siya laing pamilya, tapos si mama kay nanay uyab-uyab. So ano ako doon? Sa gabal. Mong gipa-adapt na lang ko nila. Diba see? What a good parents they are. Anyways, di man ni about sa kong parents ang story, mong di na nato tason. Way back in college days, nakailan ako si Mike. Not his real name. Parehas mi nga broken family. Mo sigurong dali rami nagka-click kay makasabot mi sa usagusa. He was a pilot student ug ako pod kay FA. The relationship we have is almost perfect. Parang wala na'y katapusan. He loves me and I love him too, pero dili enough na reason ang love para dili mo maguba kung naay mga bigaon sa palibot ninyo. Yes, naguba mi tungod lang sa usa ka bigaon. She was really a real nga bigaon. Kay bisag friend mi, hala, iyahadjud nga na ilog akong uyab. Og wala ko'y mahimo ana kung hasta akong uyab na akong nabuing sad ni Patol. Pero bahala na. Bahala sila. Magsama sila ng malanding babae. Almost 3 years in a relationship mi, tapos ganun-ganun na lang, isara ka bigaon ang makaguba. Mike was my college sweetheart. I give everything to him, even myself. But I guess I was not enough for him to stay. Kay nangita pa man siya laing putahe. So months, years passed by, wala na mi communication ni Mike. Wala mo po siya ni bother na kung kontakon ko, so wala na lang po ko. Ug ang alam na ko is isa na siya ka pilot. Og ako sad kay usa na ka FA that time. Daghan akong nauya pero still bigo gihapon kay wala may magdugay. Ambot ba sa mga laki na immune na guro na nila na mobiya lag kalit pag makuha na ilang gusto. One time among flight is padulong sa Korea. So suroy-suroy sa may kadyot dito with my friends. While nangaon mi sa usa ka restaurant dito, na amay mga pilot nga nakamit o isa ato kay kaila sa kong friend, siguro gamay ra jud ang kalibutan kay isa nila si Mike man. At first na siya ko og a little bit awkward kay sa among panagbuwag walay closure. So maybe mauni ang best time para sa amo ang closure thingy ni Mike. Nangayo siya sa kong number, so kay giganahan mapud ko akong gihatag niya. Iyaha pagani ko nga gihatod sa hotel na among gi-stayhan. Kay ugma, flight naman namo pabalik sa Philippines. Text, chats, even call, mo na among buhatan ni Mike. Okay ra ko ana, basta naalang may communication. Usahay magakita mi kung pareha mi og place na matuan. Tawagan akog slot or whatever it is. Kay bisag di mi uyab, ginabuhat namo ang butang na buhaton sa manag-uyab. Okay raman pud ko and I enjoy this company og siya pod. Naabot mig pila ka months in that situation og ako murag nabagot na kay wala gyud siya manguyab. Tapos pangit kayong ingon ani. Mong ako siyang gipangutana og unsa mi. Ako siyang giingnan. Nga Mike, unsa day ta? Unsa day atong relasyon? Mitubag siya nga, di ba we're both happy naman? Mitubag ko nga, happy? Ikaw happy ka sa mga nahitabo,
But ako, dili. We're like a couples pero walay kita. Mitubag siya nga, okay, sorry. I will court you na this time if you allow me. Mitubag ko nga, really? Mitubag si Mike nga, yes. I love you because I need you. I don't know if pangit ba paminawon niyang statement pero gikilig ko. Niyara ko kiligon or unsa pa na nga feelings diha. Iyahon po nga gituman iyahang mga saad na panguyaban ko niya. Every time nga magkakuyog mi sa gawas, iyaha dyan nang ipafeel nako na ako ra. He makes me happy. Really happy. Pero nakabantay jud ko kay nganong kung sa Philippines mi, dili man kay siya mo kontak nako. Or wala kay siya time bisan pag wala siya flight, then usahay dili siya mo make og effort pag naami diri. Mong nakapangutana jud ko if naa ba siya gitago nako, pero mo deny man siya. Busy lang daw siya. One time naaraming duha sa Pilipinas, mong giagdan nako siya og dinner. Bisan sa dili lang kay sosyalan na restaurant ko. While nagkaon mi, gifeel jud nako ang moment. Kay first time jud na ingon ani mi diri. Pero sa imong grabe kakalipay, naa jud ay na grabe kagool na moabot. Samtang sweet kay mi ni Mike na ay babae na niabot o grabe nako kasyak. Kay kalit niyang gibira akong buhok. Like, what? Kinsa man ni siya? Ka-war freak ba aning hinampa ka? Wagan ay takaila niya kalit lang magpambira. Maingon si girl nga, wow, ka-sweet naman lang ninyo no? While gagunit sa akong buhok. Ako siyang gitubag. Kinsa man ka? Tagbaw taon kog birapod pabalik sa akong buhok kay mura mag nangalarot sa kasakit. Mitubag si girl nga, wakailan ako? Or basin wala lang ka gi-inform sa kumpana. Mitubag ko nga, ha? Bana? Gitanaon ako si Mike o ihang nawong kay di maitsura. Maingon din si Mike nga pat, buhiin ang buhok ni Lexi. Naon ako guys kay ang mga mata sa mga tao nga na didto gatanaw na namo. Og wa ko kasabot sa kauwaw na akong na-feel that time. Si girl perti nang pamalikas ug miingon nga ahak mong duha, ahak mong dagko. Pigaon kay kang bayhana ka na naaga ni asawa, imo pa jud nga ilugon. Naay daghang laki diha, ari jud ka ni patol sa may sabit na. Ingon ana na lang jud na kakatol imuha. Makaguba kag pamilya. Pinasyagit jud niya nga giingon nga makadungog tanan og ako na awaw jud og taman. Pero I keep myself calm na wala mapiktuhi o gibitad balik akong buhok. Ako siyang giingnan nga excuse me, ikaw asawa sa kong uyab? Then pinataas kilay. Siyempre dapat ipakita jud nako na mas labaw ko niya. Pero ang tinuod gisakitan nako sa mga nahitabo. Plus na uwaw pa jud ko. Then mitubag siya nga, grabe kabaga na malanjud nimo og nawong inday. Asawa ko anang giingon nimong uyab nimo. Wala ka mauwaw nangangkon ka sa dili mo. Then miingon si Mike nga tama na pat. Adto na ta, ayaw pag-iskandalo dre. Mitubag si girl nga, ako pa ang ga-iskandalo nga ikaw man ang naikabit. Sa sunod, basta makita pati kabayhana ka o pawa na tika. Pangitag lain nga laki, ayaw sa kanang naay asawa. Dayon walk out na siya kay gibitad naman siya ni Mike. Dito ra nitulo akong luha. I feel betrayed. Though ako'y kabit pero feel na ko ako'y nasakitag maayo. All this time karon pa ko ka-encounter og ingon ani. Kay karon pa ko nahimong kabit. Me and Mike are not really meant for each other di ay. Kinaan naman siya asawa. Moto nga niuli ko sa muan na lutaw kayo. Wala pa ko ka-get over sa skandal nga nahitabo dito sa resto. Gipuang raday kong Mike. Bantog radi ay di jud ko niya ipilaila siya mga parents nga nagbalik nami tungod di ay na siya asawa.
Buing rasad ko kay wala gyud ko kahibalo na minyo na day siya. Maayo mampod kaayo siya magpakaulitaw. Nasakitan kay ko sa mga nahitabo. I love him so much pero pain ra akong nakuha sa gugma nako niya. Naring akong cellphone ug nakita nako na si Mike ang nanawag. Wala nako tubaga ug gi-off na lang nako kay grabe kasakita. Gibuing ra ko niya tapos gisabay paminiya siyang asawa ug nauwawan kay ko. Pag-ugmaan na ako'y flight pa US, pero wa ko'y gana mo duty kay murag bugat kay akong lawas nga wala ko'y gana sa tanan. How I wish I wake up with amnesia, or wala na lang unta ako nakamata pero wala ko'y mahimo. Kung magmukmok ra ko sa balay, maong nakadecide ko na mo duty na lang. Padulong ako gawa sa balay og didto na ko nakita ang sakyanan ni Mike. Nagpaspas ko og lakaw pero nagukod pa jud ko niya og giharangan. Mingon si Mike nga, Lex, sulod dere, may istorya ta. I explained to you what happened yesterday. Please. Ako siyang gitubag, no shut up Mike. Gadali ko kay naa pa ko'y flight. Mitubag si Mike nga, ihatod di ka sa airport, pa-explain na sa ako. Siguro nabuing na ko kay nisakay rapod ko para po di ko malate sa kong flight. Hilom kay may sulod sa sakyanan pero nistorya siya og kalit nga. Baby, sorry if what happened kahapon na. Mostorya na majud unta ako nimo gahapon pero si Pat ni kalit og abot og nagskandalo. Bitubag ko niya, Baby, naka-dare pakagtawag nako ana si mohang gibuhat. Imuha kong gihimong kabit, Mike. Isabay minimo si mong asawa. Itubag si Mike nga, buwag namin ni Patricia, babe. Dugay na pero siya di jud niya dawat. Pero ikaw jud akong love. Mitubag ko nga, love? Yun sa nimo ko pag love, Mike. Nga gihimo ko nimong kabit. Mao na ang love na imong pasabot. Mitubag si Mike nga, let me fix this. Promise, nag-file na ko annulment kay Pat. Ug ikaw akong gipili over niya, punta di ka mo buwag na ako, babe. Gitanaw na ko siya, iyahang magipangsulti, sincere kayo. Mong ni-smile ko ug happy kay ko siyang giingon. Pag human na to okay na ang tanan, kabit taman ko karon pero puhon mahimo na kong misis ni Mike. Yes, martir na ko martir. But I love him so much more than he loves me. Kaya bisag unsa dawat nako. Things work out sa mua ni Mike og nagplan siya na pilaila ko niya siyang only daughter. Then excited kay ko kay feel na ko hapit na may mabuo ni Mike. Nagsabot mi ni Mike na mag-mall kauban siyang anak. At first awkward pa kayo kay iyang anak na 5 years old wala pa'y alam sa tanan. Pero wala pa namo gisulti ni Mike para dili mabigla ang bata. So while galingaw-lingaw mi og soroy, nalingaw jud si Nika. Wa ko gi-expect nga moabot ang misis ni Mike. Mingon si Nika nga, Mami, naalagi ka. Excited na sulti ni Nika dayon gakos. Mitubag ang mama ni Nika nga family banding manggod ni baby. Pero nganong naay na sa agdari. Dayon tan-aw nako with matching pinataas ang kilay. Dahil mitubag si Mike nga Pat, ayaw pag-iskandalo dire. Mitubag siya nga, ayaw kog ingna ana Mike. Imong kabit ingna. Hinayra pero gidiin niya ang kabit na word. Og mingon si Nika nga, Mami, masay kabit? Mitubag siya nga, Baby, ang kabit mo na siya ang name niya. While pitudlo ko niya. Mitubag si Nika nga Tita Lexi. Kabit day imo ang name? Gapugong rejud ko guys maong wa ko ni tingog. Nananghid na lang ko ni Mike na mulakaw para di magkagubot sud sa mall. Gipugngan ko ni Mike pero nidili jud ko kay basin mabugno na noon mi adto. Nagsorry si Mike about what happened. Wa ko'y right masuko, wa ko'y right masakitan. Wa ko'y right sa tanan kay in the first place I was the reason nga nung naay pamilya na maguba. Pero tanan akong gidawat kay balo ko na in the right time,
magkakuyog na mini Mike kauban si Nika. Selfish na kung selfish, but I have to. Just to be happy. Pero bisag unsaon nako, wala jud ko'y bawat sa tanan kay dili enough ang love para i-fight nimo ang tao na di na jud mapwede. Si Nika perming dad-o ni Mike sa mua. Kabalo na silang tita sa situation na mo. At first nasuko pero gidawat ra nila og nakasabot sila nako. Pero gi-advisean ko nila na dili jud ko magmalipayon sa kong gibuhat. Nika and I are close enough. Ginatiman ako siya permi og i-remind how much I love her. Pero wa siya alam sa mga hintabo kay bata pa man siya. Iyang alamra is close me siyahang papa. Ginahinay na mo siya para puhon madawat na jud niya na ako na ang mupuli na iyahang mama. Then mingon si Nika, nga Tita Lex, nasad biya ako. Mitubag ko nga, why man baby? Mitubag si Nika, nga si Daddy manggod, dili kay muli sa mua. Tapos sige silag away ni Mami. Na-feel jud nako iyahang kagol. Kumingon ko nga, baby, basin busy si Daddy nimo. Ug usa pa nabitaw ko, di ba? Then mingon si Nika nga, di ba tita close on mong daddy? Pwede imo siyang sultian na dili na sila mag-away ni Mami. Kay mag-uol kayo ko. Wala ko makatingog sa gisulti sa bata. I feel her pain, the sadness in her eyes, then I realize nga nakita na ako akong self niya katong nag-cheat si Papa ni Mama. Katong giunsa paguba sa kabit ni Papa ang among pamilya. Nasakitan kay ko ato og maapod ron si Nika. Naka-feel ko og guilt sa mga nahitabo, murag sala jud nako tanan. Murag ako'y hinungdan na other family na sad ang maguba tungod sa kong gibuhat nga pagpaka-selfish. Wala man ako pangarapa nga mahimong kabit. Pero nga ano man sa una ako'y permi ang una. Karon option naman lang ko. Nakikita akong Mike kay gusto kong tarungon na ni kay feel na ko sayop jud. Sayop jud na mopatol sa tao na dili pwede. I know it's too late na kay nahinay-hinay na sila og uba. Pero I should fix this kay ako may hinungdan sa tanan. Ug dili ko gusto nga si Nika maparihan ako sa una. Katong gabuwag silang mama ug papa tungod kay giilis mi sa kabit ni Papa. Gifeel na ko ang oras ug adlaw na kuyog na ka si Mike. Happy kay ko but in the other side na ay guilt ug sadness akong na-feel. Maong ako og yun nga gi-confront si Mike. Ako siyang giingnan. Nga Mike, undangon na nato ni. Itubag si Mike, nga what? Why? Itubag ko nga tungod kay dili na ni maayo. Itubag si Mike, nga babe, hapit na mahuman ang kaso namo ni Pat. Naka-file na kog annulment. Hapit na ta magkauban. Kuyog si Nika. Diba mao man ni atong pangandoy ang mabuo? Itubag ko nga, oh, pangandoy nako magkapamilya. Pero dili ang mahimong kabit. Bisan usaw nato nga sakto atong gibuhat, sayop lang gihapon kay sala ni atong gibuhat. Mitubag si Mike, nakaron pa ka mo ingon ana nga daghan nag-struggles na atong nagian. Karon pa ka mo give up? Mitubag ko nga, love ti ka Mike pero dili nako kayang makita si Nika nga masakitan. Mitubag si Mike, nga babe, madawat ra ni Nika kadugayan. Mitubag ko nga, dili. Dapat kita angay mo sabot tungod kay parihat ang broken family sa una. Pero kita mismo gibuhat nato ang sayop. Mitubag si Mike, nga dili ni sayop kung love nato ang usag-usa, diba? Mitubag ko nga, sayop gihapon Mike. Dili enough ang love nato para mo fight sa di na dapat. Mitubag si Mike nga, babe, di ko gustong magbuwag ta. Love kaayo ti ka. Makasabot raligi si Nika sa tong sitwasyon. Ako na siyang sultian, babe. Please, di na ako kaya. Kung mitubag ko niya, nga kayano ni mo Mike para kay Nika. I'm sure nga ma-fix pa mo ni Patricia. Mitubag si Mike nga, wala na ko'y love niya, babe.
ikaw akong gusto. Itubag ko nga, sorry Mike, pero dapat pilion nato ang tama. Balik na si mong pamilya. Ayaw hatagi og uba na pamilya si Nika. Please. I kiss him for the last time og nilakaw. Tagbaw siya og pakiloy nako na dili na kubiyaan, pero dapat manjo diba? Para di masakitan si Nika og dili na magubay lang pamilya. I-deactivate ko sa tanan akong account nako. Ako number akong gi-change, nagpaka-busy ko sa akong trabaho. Nakunhuna na lang ko nga mo bakasyon para makapahuwaysad ko sa tanang pain na akong na-feel. Na may balay sila tita dito mong adto ko ni stay. Wala na ko'y contact or balita ni Mike kung naunsa na siya. Basta ako nahibawan, niuli ni siya silang balay. At least nabuo na silang balik. Bahalag ako'y mag-anto sa sakit kaysa makita nako nga naay pamilya na guba. Tungod nako og di ko ganahan i-hate ko ni Nika sa naitabo siyang mga parents. I enjoyed my vacation. Nagpaka-busy ko sa akong life. Ginabuhat nako tanang butang na malipay ko. Ana sila nga there's a rainbow after the rain. Sakto judi ay. Nakailan ako si Jack, not his real name. Og usa ka afam. Puutan, caring, sweet og labaw sa tanan. Love kaayo ko niya. Gipa-feel jud niya nako na ako ra og wala nilain pa. Ni Jack nako na feel ang akong worth isip usa ka babae. Nakita niya ako mga flaws pero wala ko niya biyahe. Nakaibalo siya sa akong past pero gidawat ko niya. Gibuhat niya tanan na wala na buhat ni Mike rin ako. Nakita jud nako na deserve kaayo siya higugmaon. Og sakto. Year 2018, month of February ni propose siya nako. Siyempre wala na ko dugaya. Ni yes dayon ko. Kay love naman pod nako siya kayo. Nagpakasal dayon mi niya. Karon happily married na kong Jack. Og 5 months na kong pragi. Thankful kay ko kay nako'y banan na faithful o pinangga kayo ko. I love you so much, Jack. Distant for each other, juta. Para kang Mike. Mike, kabalo kong wala jutay closure. So nang break up nato, wala tay closure. Karon sa ikaduha, wala lang gihapon. Siguro dili juta destiny na magkauban. Dili jud kita ang para sa usagusa. Pero happy ko kay nakailati ka. Dili lang jud sa sakto na panahon. Muratag ka nang nagkakilala pero di nagkatuluyan. Please love your wife more than you love me. And also ni Nika. Og ayaw naguba imong pamilya sama sa tong nagian sa una. Unta napasaylo na ko nimo og ikaw sa diri nako dugay nang napasaylo. Pasayloan na sad imuhang kaugalingon. Kahibalo ko nga happy ra ka karon. Thank you and God bless your family. Sa akong nakatunan, kung tan-aw nimo na pildi na ka, ayaw na og pugos nga mo fight pa ka. Kay ikaw ray mag-antos og masakitan og maayo. Dili tanang kabit gigusto nga mahimong kabit. Siguro nay uban na kaya nila nga magpakabit na lanjod. Tungod kay love kay nila. Pero naapoy uban nga baga na jud kaayo og nawong na wala na jud na konsensya nga muguba og pamilya sa lain. Nakoy nabuhat nga sayo pero gipili nako ang tama og karon na happy nako. Dili sa tanang higayon mo laban ka. Usahay kailangan nato mo sakripisyo sa tong happiness para sa uban. I-fight kung dapat pero kung dili na, try to give up. Promise na ay mas maabot na mas nindot. To all the mistress, kay balo ko na dili judalim ang mahimong kabit. Pero please ayaw guba imong self para sa tao na dili deserve ipaglaban. Na ay mas better pang maabot kaysa anang laki na pamilyado na. Try to love yourself more than others. Og dinha ara ka maka-feel og real happiness. Sa tanang mga mibasa og naminaw karon, I hope na mo'y lesson nga nakuha sa kong story.
And also unta na inspired mo. Ayaw ko niyog suna ha. Sa tanang babae, dili ta angay mahimong option sa mga laki. Dapat kitay angay unahon o dili himoong kabit. We deserve love and to be loved by someone na walang sabit. Og dapat kita rajod og walay laing kaagaw sa atong hinigugma, diba? Know your worth as a woman. Before ka mohimo anang butanga, huna-huna o sa nga wala ba kay matapakan nga lain na tao or masakitan ba? Bash me if limpyo na ka o perfect ka nga tao. Pero kung dili gani, kalma na lang diha. Ayaw pag pinamay nga limpyo og buotan kay ka. Bitaw, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Lexi. Sa mo nang ayaw mo pagkontento nga option ra mo. Ayaw mo sugot nga kabit ra mo. Diba? Kung sayop ayaw na ipadayon, mas masakitan ra mo.